So, gisapot ko karong adlaw nag-end up nga nag-shopping ko. Unya, ang problema kay kaning moody bitaw kay ka mag-shopping, no? Puro itong kasagara jud ang ako ang napalit. So, kani siya, kani akong gisuot na itom. Itom ha, awa siya, bapa siya, no? Okay, itom ha. Tapos kani siya is sayal. Napaganda na yung mga tag. Saya ni siya, saya. Saya, palda. Okay? Nya kini siya, kuan. Pants. Pants na siya. Itom. Dayon. Pants gihapon. Itom. Nabaro ka itom. So, pants gihapon na siya. Itom. Dayon. Kani. Kay pants gihapon. Pila na to? Tulo. Kani siya. Pants gihapon siya. Diba? Dayon. Pants. Kani dress. Dress. Diba? Kaya nag-sell man sila. Nyala. Puro itom. Kani pants gihapon. Itom. Unya kani siya. Dress. Dress. Dayon dress. Kanina duha na lain og color. Puro itom ako ang na-shopping mga kanan. Akong napalit. Dayon, ang excited ko mga kananay nga ako ni siyang isuot kay ngano transparent. Nana po'y masuko na ako ani pag kuan. Nana po'y masuko na ako ani pag akong suoton. Pastilan yun ay. Abi ninyo, basta gani mag-sell bitaw. Murang di ko mabuang lagi kay na. Sa labi na 50% off the labira. Ana. Tanawa. Diba? Sunindot kayo ni siya. Isayo para pang content mga kanonoy. Tanawa. Unsa na siya ka-transparent. Ay! Mga kita na pong kalubutan na to, ani. Diba? Stilan, oy. Nana po'y mag-ugtas, ani. Diba? Dayo, di lang ako na siya isukod kay. Pero kani siyang dress, mga ananay, grabe siya kanindot. Grabe kanindot. Di na ako ni siya isukod kay. Ang size ani niya kay XS. Size XS tanan. XS tanan jud. As in, mga kananay, kini siya puti kanindot ko. Ayo bay. Elegante kayo ba? Diba? Basta gwapa kayo ni siya nga pagka-dress niya kay tutuyan ko tagamay, ano na siya, maklimis na siya. Unya, gamay kitag hawak, pastilan, oy. Unya, na siya. Basta, puro itom. Makakita mo na ako nga, anong itom manig iyahanggi. Why ilis-ilis? Nana na siya. Okay? Namora na siya. Naulian ako ang kamudi mga nanay after sa shopping. Mora dahil na tambal shopping. So, mora na ang akong i-share ninyo. Nasa comment section ang link.